Atong sayron ang dugang pa mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang duwa ka gingong hold-upper human matud pa misukol sa pagresponde sa otoridad sa General Santos City. Anyang report. Gilayong girespondihan sa kapulisan sa General Santos City ang insidenteng pagpang-hold up sa usa ka subdivision sa Barangay Ligaya sa General Santos City pasado alas 8 sa gabi niadtong Sabado. Sumala sa kapulisan, nag-report ang usa ka lalaking menor de edad nga estudyante sa Police Station 3 Lagaw nga gi-hold up matud pa siya sa riding in tandem suspects nga dunay armas. Gikuha kuno sa suspects ang usa ka cellphone ug 750 pesos nga kwarta. Sa pagresponde sa otoridad, naapsan sa kapulisan ang maong mga suspetsado sa Purok 17 Barangay Lagaw base sa saktong identification sa mga suspect. Gisita nila kini alang sa inspeksyon, apan namusil kuno kanila ang backrider. Busa, mibalos ang kapulisan ug naigo ang maong backrider dayon nahulog sa motor samtang nakasibat ang suspect nga driver. Instead of stopping and submit themselves for inspection, nagpabuto tong isa sa mga suspects wherein nag-retaliate pud ang personnel. So due to the sustained gunshot wound, nahulog siya sa motor. Na-recover sa kapulisan ang usa ka pusil ug bala sa maong backrider kinsa gidala sa ospital apan nakabsan gyapon sa iyang kinabuhi. Nakuha sab gikan sa maong suspect ang mga kinawat nga items lakip illegal nga droga dihang anaa kini sa ospital. Samtang patay sab ang nakaikyas nga driver nga suspect human namusil sab diyang na corner sa kapulisan sa Purok Millennium Barangay San Isidro atol sa hot pursuit operation. Hindi na binalikan nung kasama niya, wherein yung kasama niya na intercept pud namo sa area sa Papapor. So again, may na-recover po dito nga pusil o illegal drugs. Ang mga namatayng suspect, nagedad og 42 o 45 anyos nga pulos residente sa Barangay Dajangas West sa General Santos City. Apan ang inahan sa driver nga suspect, miingon nga dili hold-upper ang iyang anak. Gani, nanangid matud pa kini nga maningil lang og utang una ang hitabo. Ingon siya, mang, matus ako dito ka wala tay kwarta, maningil sa ako ka wala tay kwarta. Natingala na lang mi. Hanto naghapon, hanto nagbuntag, wala na naman siya yun makontak. Ang akong anak, sir, bisan pag naang Ginoo, sir, mamatay pa ko sa akong gilingkuran, dili na hold upper akong anak, sir. Apan sumala sa kapulisan, magkauban gayud ang mga napatayng suspetsado sa pagmamaligya sab og illegal nga droga. Ang presumption namo is magkauban gyud sila sa mga illegal transactions. May shabu din na na-recover katong pag-search sa kauban niya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Efren Mamak, One Mindanao.